Then, pag kumain sa chorus, repeat sa chorus, padulong sa last stanza. Repeat then diri na ta mo fade ayon. Sige, 1 2 3 go. Kumusta ka, higsuon ko? Nagpadayon ka ba sa pagpangalagad mo? Ayaw kaluya sa imong naagian nga mga problema o mga pagsulay. Kay kung kauban ta ang Ginoo, walay magkulang ka nato. Kay ang saad niya dili mabali, matinudanon siya. Busa igsoon ko diha kay Kristo, unsa man ang imong naagian karon, basta padayon, basta pailog. Igsoon ko sa Dios lang ang tanan, kay kung kauban ta ang Ginoo, walay magkulang ka nato. Kay ang saad niya dili mabali, matinudanon siya. Busa igsoon ko diha kay Kristo, unsa man ang imong naagian karon, basta padayon, basta pailom. Igsoon ko sa Dios lang ang tanan, igsoon ko sa Dios lang ang tanan, igsoon ko sa Dios lang ang tanan. God bless everyone.